Nay. May buntag. Mamugikan. Gikan mi sa sir. Alisa. Gikan mo sa uma? Oo. Imuha ng anak nay? Akong apo sir. Hamang ginikanan na na. Na. Ibutang sa nanay. Gibiyaan man ni sila sir sa ilang inahan. Aw gibiyaan ni sila sa iyang inahan. Pila man ni kabuk magsuon? Duha. Duha ka buok? Duha ni sila sir. Mang isa karon. Nag-eskwela. Nag-eskwela. Ang kanina mo yung walay klase. Pila man ni katuig gibiyaan sa inahan ay? Isa ka tuig ni 6 ka buwan sir. Mao, ulala. Tinuod ko taon pod. Gini sa nay ha. Nay kaning pasensya kay sa disturbo nay ha. Kaning pwede ko mamaraig sa imuha nay? Oo sir. Kaning pwede ko mangayo dag 50 pesos nay. Akong itubil ba nahutdan mo gasolina nay ay? Opo sir. Ya gigutom na pod mi nay. Koy kwarta sir dala kay gikan magpus uma. Koy. Yan lang koy kapayo sir. Oh. Lagi nay kay gutom na pod kayo nay ba? Snack lang mo sir. Ha? Pag-snack lang ka. Aw, kaya akong kapayas. ihatag na nimo ang kapayas ko ha? Oo. Okay ra sa imuha nay? Okay ra na. Basin imo nang ibaligya nay. Ay, nama pa mahidag hambunga dito sir. Napay daghang bunga. Oo. Okay ra sa imuha nay nga mangayo lang og kapayas nay, mga kay kwarta diha. Lagi o makoy dala sir. Siguro matag pagbibawon sa akin ako. Lagi gutom na jud kay nay, nya nahutdan mo gasolina nay. Sige lang nay, kana lang kapayas nay. Salamat kayo nay ha. Nadako na jud kay nagkatabang sa mo ng kapayas nay ba. Haman di mo gikan sir. Na nagsuroy-suroy lagi nay, nya nahutda gasolina nay, nya gigutom na mi. Kaluoy sad. Salamat jud kayo aning kapayas nimo nay ba nay. Ay. Masudlan ni gud akong tiyan na nay. Salamat kayo ni ha. Sir, oy. Ay sa pa yan sir, basta magbuhi-buhi lang kunta basta niya sa bukid sir. Mao lagi nay no. Kanira nay, okay na ni nay. Sakto na ni. Dugay na ni gibiyaan imong apo na sa iyang mama? Dugay na sir kay kuan man ni. Isa naman ni mo walo na ka tuig ron. Mao? Niya. Ya sige makasakit. Ya. Ganing ya git absent pa na ko ron. La ulan na nay. Meeting pang maestra ni. Nay salamat jud kayo nay. La ulan na. Ay way sa pa yan sir. Wala kasilungan diri anay. Na wala kay layo ba itong among payag. Maulagi pod. Pod migikan sir. So salamat jud kayo sa imong kapayas na yo. Gamit imong kapayas nay. Tamis man yung kapayasan ni. Nya nay. Sa imong kamaayo nay. Na ako'y ibalik nga grasya sa imo nay. Wa jud ko nagdahom nay nga ang kanang imong kapayas nay imo nang hiwaon nga ipakaon sa kuha. Ayan sir, ay anak man gud na pakaon migitag tao. Mao lagi pud ni nayo. Hatag manggamit ta sa ero. Bitaw nay. Tao pa ba mangayo? Bitaw nay ni testing na kog tawo nga maluoy sa kuha nay pero wala ko nagdahom nay nga gitagaan ko nimong kapayas in taon. Isag dili ta kaila nay makapakaon jud ay kaglaing tawo. Anak man gud mi sir, di man pud limang lao basta nay amo sir. Mao lagi pud nay. Sa imong gi kuan nay o gi pakaon sa kuno na. Nay kwarta nay o. Panlang ipalit niyo bugas. Ha? Salamat sir. Tugagas Ginoo sa amo sir. Sige lang nay, pasalamat as Ginoo kanunay nay ha. Ang gwapa ra ba imong apo na yo? Oo, bag-o. Absent man na sila duha ka semana kay hindi panghilantan. Pero ako pud nay nagpasalamat pud ko sa imong nay no kay imo kong gipakaon na imong kapayas. Salamat kayo sir. Ha? Makapalit na mi anig pang-gift sa mga bata sir. Kita ko ang sa mga inahan ko daan nga manaluoy. Lagi pud. Amangod sila sa gagmay pa. Sus, wa na lang unta nagipakataw og biyaan ang anak ni Banay. Kay ang anak mo iluoy di ba? Mga sakit na sila sir, Ginoo ko. Mao lagi. Wala po kong nibalik sa pagka-bata, sir. Ang Pagka-patanon. Ang papaan ni nayaman. Nagninyo na puglain, sir. Naglinyo na puglain. Ginoo taon po. Nga nay, dili na ko magdugay nay. Salamat sa imong kuan ha, kapayas. Salamat kayo, sir. Sige ra. Nay, agtos ako nay. Oo, sige, sir. Sige. Salamat ani nay. Salamat sa inyong gihatag, sir. Sige.